Ay, makalaan! Hello mga kalaan! Minutes in the life. Sa duha kalaagan. Hello mga kalaags! O ganyan na sa inyong duha kalaagan. Kalaagan. Nang laag na sad. Of course. With kalaag Esther. Ug kalag MJ. Ug ani at karon sa Kutsara ni Maria. Kung diin atong tilawan, Ang mga nagkalain-laing mga Pinoy nga mga putahe. no? Sakto ra sad kay ato ra bang gisaulog karon ang buwan Buwan ng ng wika. wika. Kana. Diba? Lamay ba kayo ng mga kuandre, no? Ang Pinoy food. Mo nang pangutana. Sa Mo nang kutsara. suwaya na to biyon sa magina sa kutsara ni Maria ba? Diba? Lamay ba ka ha? O kana. O, unsa pa man atong gihulat. Sige, kaon na ta. Pero wala pa man atong food. Ay, sayo ra kay na. Be, isa Asa na? na to. Ah, Pakpak lang sa tayo. Pagpakon na? Ah, Sige, pakpakon, sige. sige. 1, 2, pak! Wow! Amazing! Lami. Lahir dyan ang pakpak na kay... Kalit lang Oh, ng alam food food. ba? Kalitag ko nga. Dara. Oh, yes. So, gato ng tilawan ang ilang mga pagkaon sa kutsara. Ni Maria. Maria. Nara kutsara dyan tanan, oh. You can ha? Di ba? Pero So, tanay na to gina sa siya itong kuano, kutsara. lang sinigang, aslom-aslom ba? Sinigang na baboy, naa siya aslom-aslom gamay. Aslom din siya. Fairness. Daghan kay siya sagol, mga veggies. Di ba? Akong tilawan nilang kuan, kinilaw. Ako sa kilawan Very creamy nila, kayo lang ha? kinilaw. Wow. Ang coconut, oh. Kanisad. Suwayan sa nako ang Ang coconut. binagoong Baboy with Baboy. kamaris and onions. Ano kung mo sa isda? It melts in your mouth. lami ang binagoongan. Ang kinalaw sa lami sa siya. In fairness, humukay ang isda. So yan na to ang ilahang sisig pansit. May sisig on top. Dagko ilang noodles, no? Wala siyang pasta. Kaya? Okay. Mm-hmm. Kumusta, Mel? Lami. Mura siya. Mura siya pansit palabok na na sisig. Ah? Ano ka rin ang sisig, no? Na-feel Ang na ko sauce. ang taste sa sisig. And Try ano daw ko, ano natin. ang... Ikaw daw. Ano yung vegetable? Spinach. Spinach. Kung ano ito spinach? Spinach. Spinach Marie. Laing, I love laing. How was it? Musta man? Alam nga, Lord. Halam? I-try na to. Ah. Sige mo nakuha na. Ato sa ihumol sa ginataan man ni siya. May ng spinach kay ginataan. Yes. Okay, let's try. Ginataang laing. Ako naman, laing ka naman siya coconut milk. Sige ko naman again. Mami. Nice. This is not the healthy, no? In fairness, mga kalag. So, natay tinulang baboy. Sinigang. Sinigang baboy, binagoong ang baboy, Baboy. sisig pansit, laing, Mhm. kinilaw. Yes. So, Filipino. Very Pinoy na Pinoy. Very Pinoy. Hasta kutsara Pinoy. Diba? Kung samtang istorya na ito, no? Mga Pinoy-Pinoy. And then, di ba, istorya na ito na ganina nga, buwan ng wika. Yes. Also, atong pagkastoryaan karon ang mga pinulungang Bisaya, ug Tagalog, no? usahay malibog-libog tana. Bitaw kay na may mga kuan good mga pulong Bisaya Mm. na naasad sa Tagalog. Pero lahi ang meaning. hala. Lahi di ipasabot. Mo Di ba? ikaw na be. Sige. Sa Tagalog naa sila kanang pulong langgam. Langgam. Langgam, no? Pero sa Tagalog ang langgam gakamang pa. Oh. Oh, no? Bigas dito. Oh. Pero Pero sa Cebuano or sa Bisaya, ang langgam naglupad na siya. ay kakuya man. Advanced no? In Advanced na fairness, yung Cebuano language din mo lupad. gakamang pa mo sa Oh, yeah. gakamang pa sa Tagalog pero sa Bisaya. Lupad na. Tug Oh, lahi na kay siya nabtan. yawa, no? Napay usa. Usa pa. Sugat. Oh, no? Sa sugat. Tagalog, Ganay, kailangan na tambalan. Oo, Okay, kung oo, dito ta sakit. Yes. Oh, sa amad. Oo. Pero sa Bisaya, Sa Bisaya kay
kanang kuan ba kanang imo na siyang init, sugaton nimo siya. Pero padung siya, imo siyang huwaton dito sa gate. Imo siyang sugaton. Okay, ano? Sumad pa ko, pero may imo nang kuan Oo, duulon. samad pa pero ako na siyang huwaton sa gawas. Nag-welcome, ano, may pag-abot. Diba? Next word na patay. Pagod. Oh, pagod no. Sa Tagalog, ang pagod kay ikapoy na. Kailangan ng pahuway. Oh, kinahanglan na Pagod siya. na. Pero sa Bisaya, Ang Bisaya, basta pagod. Pagod man siya inigsulti. Ano, Pagod. diba? Kana bitaw nigluto nimo nagka-itom-itom na kanang sobraan bira sa luto. Di na siya makaon. sabi na ni Mama, Ana. Nga nang nimo taro nga luto na pagod na naman. nung agbalik. Kaya siya, teka muna mama, pagod na ako. Lain sa kong Tagalog, sorry. Diba? Oh, dapat next word. Kani, kaya. Libog. Ayay. No? Kaya Sa Tagalog, ang libog, nanginit na. Nanginit ang lawas. Ay. Murag, nagpangita na. Uy. Murag, hadlok lagi na siya. Lain nagipangita. Oh, di ba? Nag-init na ang lawas. Mukha kang libog mo. Ano Di ba? yun? Naglilibog. Naglilibog. Pero sa Bisaya, Ay, ang sabi saya, kay, wa siya kay bouncing buhapon, nag-squat siya. naguna-una Wa siya kay bao, asa siya padung, wa siya kay bao sa answer. Sige siya pangutos siyang okay, nalibog siya. nanginit pero diri naguna-una pa. Naguna-huna pa siya. Unsay Kung buhat? maglibog ba siya? Maglibog ba siya? Kani. Sige, ang Kani sama Jud, na. nakakuan Jud ni. Libang. Agoy. Ano? Diba? Sa Tagalog, ang libang kay enjoy pa. Nindot na, O, nindot nalipay pa siya. Oo, kaya enjoy. Oo. Pero, sa sa Bisaya, Bisaya, medyo sorry sa atong pagkaon karon kay madto kita sa CR no, kay ang sa Bisaya manggod medyo magpagawas ka sa imuhang mga kinaon as ko makuyawa to. Linggo ng wika gyud siya. enjoy pa diri nanimaw. Ako na kung nadunggan anak, kaya ko na usap ka Cebuano province at ako Manila. Oh, ya kung magigalain mga tiyan, sagat tingin ka o galain ng tiyan. Mga tanong sa taga Manila, asa ko na siya pwede malibang. Anya. Oh, anak man taga Manila nga kahit saan. Uy, kakuya. Kuyawan ng Cebuano. Kahit saan ka. Pwede na di ka malibang. Kanina ko'y bonus Ay, sa sige. personal experience ni siya. Sa Manila, gyapon ni adto ko, high school pa ko. Unya. Yan ay nipalit sa tindahan sa kong auntie. Niingon man siya, papalit. Oh. So ako nibantay kay wala may tao. So nana ko nga, anong gusto mong palitin? So yung gibaligyan. Ako siya gibaligyan siya. Hindi nga, papalit ko. Ano nga? Siya, hindi, papalit. Ano nga gusto mong bibilhin? Oh. Ay mo to later nakasabot ko nga ang palit di ay sa Tagalog kay magpasinsil Hindi, ya. ay. Pero sa Bisaya ang palit kay kanang mubayad ka. Mo nang wa mi nakasinabot. Kanigyan. Di ba? So, no, og dili tungod ni Ni Uncle Manuel Uncle Manuel. Quezon. Yes, President Manuel L. Ano, no? Quezon. Imagine, sa takagubot karon. Awan Kung dili tungod niya, gitawag ko siya ama ng wikang Pilipino. Kitsa kay mama. Kaya di ay. Wala siya single. Bitaw, Di sa salamat. magkakuan, no? Pero tungod sa niya, naghiusa. Yes. No, Ug tungod sa naka-create og language. kaugalingon nga mga dialects nga magkasinabot ra gyapon at the end. Imagine kato libang lang daan, wala. Una, Lisod. kuyawan na Ya, kato lang gani, nagkagubot, gani, tugulang sa palit. tinuod bitaw na siya. Ay. Di ba? No So, joke. mga kalaags, basin na aslay mga nahibawan. Yes. So, share sa mo sa iyong hibawaan nga mga Ano, mga Words. pulong, nga Tagalog, bisa, Nga pareha lahi og din word, meaning. lahi ng meaning. Yes. I wonder ka sa uban po ng mga region, no? Kung wala anak po good ka, ha? Nasa Napabud gyud ka tingin, no? siguro. Nasa gyud. I think. Katawanan. Oh. Okay. O, dinilang tayo kutob. Dere lang sa ta kay mga una. O, marami, di ba? O, ayaw kalimti. Yes. No? Don't Like. forget to like and subscribe. And share. Yeah. And, i-hit. The bell button Betul. for the latest updates. Yes. O, dili lang na sa, no? Minutes in the life. Sa duha kalagan. See you sa next live. Have a good day.